everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Gusto ka ang imong gibuhat? O akong gibuhat, honey? Well, noon, may baw ko nga maglabi ang mga panahon. O higayon nga wag tangon ni Erning ang iyang pagtahod og respetarda nimo. Kaya nagsalig tingali si Erning nga close kay mong duha. Sobra pa sa igsuon. Pero sahay, makaingon nga dili sa maayo nga mag-abusar lang sab siya. Komo suod kay mo. O dili siya mo respetar ni mo once in a while ba? Unta lang ba? Pero ganiya sa nahitabo nga wani mo siya tagda. Sultihan ta ka. Sultihan ta kahan. Mao tingalan yung gibati na ko karon nga nakonsensya ko. Kay lakip ko. Uwasab mo tagad ni Erning. Mauya kong gituhuan nga perming mo abusar si Erning ni mo. Kaya nuhon ka lang niyag lalis. Yanuhon ka lang niyag tubag-tubag. Paras dito sa Tacloban ta. Pero after all, gusto masabdi ay si Erning. Ning bago pa lang yun, nakasulti ko nga way utang buot sila si Erning. Og lakip si Vicky na paga noon sa kong pagngan nga way utang buot. Pero nalimot lang day ko itong ikayuna nga. Nagawas atong giluwas ka og ako na Erning sa tugkaranggid sa itong kaugalingon. Kay iyang napatay ang mga sparrow nga mupatay ni mo. Ug di lang kay kadto lang. Matod pa ni mo, daghan ang mga higayon nga giluwas ka na Erning sa kamatayon. Ani sultihan ta ka. Gipati ko kaluoy ni Erning ning higayon na. Dili gid ta katuangay na tong buhaton, honey. Dili gid ta katuangay mahitabo. Oh. Sige, kuplitan ni diri. May nanok naman day ni. Sige, han. Sleep, honey. Sleep. Kay maning bataw niya. Mao pa? Naana na magud ko nga mataghapon sa Domingo kamis dinis ang pirmi gyud nga magkuyog pagpanimbas mabulo. Labi siguro mag-abot meron dito sa simbahan. Noon sa ka? Wow. Wani kaso. Usahay mo sa ulang akong hyper. Miss Ola sa tingali. Excuse me, Nick. Vicky! Day! Ay lang pugsa! Malagi? Mikalit mo lang ni. Istorbo na ba ka anong hypera? Sigal mo lang kukugpasan ni ato sa gutom. Naman ko'y tambal diha pero human ako nakatumara. Ipahuay ko lang una ni. Mga ayan ang laguban. Kami lang siguro yung manimba. Sa mabulo man ka to. Muapas No, ka. ayaw na lang lagi. Ayaw na lang. Huwatan na lang ko din eh. Ipahuay na din eh. Sige, ito na ko. May, I love you. Sige. Hoy. Oh. Kung magkaapot mo si Dennis sa simbahan, naalam ko yung hangyo ni mo ha. Likay siya. Ayaw pa doon niya. Nakabati ka ba? Sige. Ako nang buhaton. Ato na ko. Bye. I love you. Oh, bay, ikaw rin na yung usa. I'm this business, ha? Misulong ko na yung hyper, Guryo. Ako lang usang kipapahuay. Tama ba? Kita rin duhaan ni Ron, ha? Tara, Guryo. Okay. Doon na sila si Erning. Mahilam ko kawas din eh. Kinahanglang tili si Leo ang magkapatay ni Dennis. Ako'y mapatay ni Dennis.
Noy. Pangitag paagi palihog nga maunhan nato ka ng autohan nga ito gisundan ha. Para asam may ganun. Si Bahad sa mabulo palihog, Noy. Oo na. Na-upside na itong auto. Pas si palihog, Noy. Kaya na ako'y giapas ka oras sa simbahan sa mabulo. Oh, akong plate, Noy, oh. Sama na ito aktibo pa ko sa kalihukan. Di na sa kumailaning akong takupan. Ang simbahan sa mabulo. Manita ko lugar nga sa'yo na ako makita si Dennis. Kana akong mahitapo ko nga mo anhi si Dennis sa simbahan. Ikaw rin mo ka. Kumusta ka man, Han? Wa magsakit ang imong oo? No, okay na. Oo, man. Maayo kay gihagaw ko ni maayo, maunahuwasan ko. Badi ha. Ayaw nagtanaog sa sakinan kay tanaw pa na ako nga ako makeup. Hay man imong mga close in security. Oh, naman. Nagawas na sa ilang gisakin. Kulbaan man ko eh. Nga na magkani? Ay, Sarge. Kita ka? Nasa desk ka rin linis, oh. Kauban si Julie. Miyang niyo akong asawa, Goryo. Palikayan ni Dennis. Tana, muna tagsuot sa simbahan. Okay. Paingon na sa simbahan sila si Arnong Goryo. Napa sila si Dennis sa gawas sa ilang sakinan. Mutuol ako. May tuwa siya ka bodyguard. Unahon ako ang tuwa niya ka bodyguard. Dahil ikaw, diba? Naibakante si Daplin ba yun? Anda na tadi? Makakita si Dennis na to. Anak tadi? Una, Goryo. Sa tumay! Sino Dennis? Babay, Sarge! Bakit mo sa akin, tali? Oo, lagi! Oy! Huwag magkawas, ha! Dilila mo! Huwag magkawas! Sarge! Patay doon ka manigan niya! Sarge! Dong! Pawak ka liso! Mama! Dong! Huwag kang magtinahang lagi mo! Tabi, Dong! Tabi! Tabi! Apply! Puntahan sa auto! Dali! Apply! Goryo! Ikay drive! Dadalay sa hospital sa Dong Dennis! Jolly! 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 Dili ka ni Colonel Dennis! Dali! Tuparin siya! Goryo! Sarge! Diyan ako! Idali sa Dong Dennis! Jolly, malugpitan ka! Sila ni kumpuntahan! Larga! Ha? Sila ka buok! Ha? Maabsar pa kung di mo sila, sir. Tuwa paingon dito sa iyong bahin sa simbahan. Oh, salamat, salamat ka ni. Basin atos na paingon sa kabantan, sir. Tabi mo, palihog! Tabi! Hanggang ko ninyo! Gamay lang, gamay lang, gamay lang! Gamay lang! Unan ko. Dili ko inakabira ni Dennis. Inigawas na ko gikan din mauna ka sa paingon sa Barrios. Doon mangaging mga jeepneys dito napita. Iyayatak sa kay jeep. Ato ta mag-abot sa may talisay, ha? Dali! Apay! Oh, kaliyo! Ayaw! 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 Nakaila ko niya. Nakaila mo niya. Siya si Kani. Kaliyo, anak. Bantayin niyo palihog ang palibot. Mga kawan, patay! Dali ka kayo naghubaos imong sulob kanina. Imo kong yaunan, nag-una-una kigit pagpiran ni Colonel Dennis Trinidad.
Sapaw ra tong akong gisulog kay kanina, kaliyo. Sayon ko ra kaing gihubog ni Aradol nako ako gilabay. Miyang na ko ni mga kaliyo. Namalihog na ko ni mo nga hangyoon silang mga kauban nga ako'y mapatay ni Dennis. Apa nasabot ko dako. Nga wa mo masugod sa kong hangyo. Mao nga kiunahan talang ka. Mabag sa operasyon. Makadistrak ay kagdako sa misyon. Ang mangyo ka mo kay nakuha na namo ang pattern. Di na mahimong iatras. Aron ihatag ang imong hangyo. Nakita ka na nako ganina dito sa simbahan. Nagtuusap ko nga mawani ka na ug maunhan ka na ako. Pero ako mo'y imong naunhan. Kilas ka gid kayo. Abdi ka gid kayo. Mas pabor ko kaninyo. Apan wa ko matagbaw. Tungod kay buhi pa Sa kung tan-aw di na mabuhi si Dennis niya tuigo. Musahop sa iyang kapula ang adlaw timaan sa dakong kadaugan sa mga mapulang manggugubat. Misakdap ni higayon na dili magbaton og arma ug kay mangot nimo tungod kay bisan asa ka papaingon Vicky magpabilin gyud ang imong pagkaliwat. Ang imong pagkakaliwanag usa ka kalanggam sa mapulang manggugubat. Mapulang hapon. Tara mga kauman. Kaliyo! Imo may gibrigya, Vicky. Ayaw paglangay! Himo akong gustis! Lihok na yun! Yan ako pala yung kinikaliwa. Oh, Vicky! Ernie! Ganun! Ako siyang sawa! Buhi siya! Wa siya labot! Tinanong ko! Imo siya sawa! Sergeant Cortez! Mamatay kini imo sawa! Panakit ba ito? Panakit mo siya! Ayaw! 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 Ayaw siya pasakitin! Ayaw! Ayaw pasakitin ko asawa! Ayaw! Pagsunod! Kung di ka gusto mamatay kini imo sawa! Vicky! Dili siya makaikyas! Ipanumpa ang ginag ko! Dili ko siya makaikyas! Ay, pagkapiyansa ni. Kung itandi na ako ang imong kaaptik ka doon, Erning. Mas naaptik si Erning kanina. Karsada na ka na nga naasurahan. Luwas ka na diha kung nakasakay ka na. Ipili na ko din eh. Akong iliwag ang atensyon sa kung paano atong jail kanya masundan. Pasalo ako. Kaya nagtuon ako. Ganina, nga traidor ka. Dili pa di ay. Magpapili sa kong hulaw-hulaw kasing kasi ang pagkamapulang manggugbat. Kaliyo, biya na yun. Lakaw na. Buhiin ako. Kaliwana! Kaliyo. Pumasok sa imong manok! Gusto na! Gusto! Gusto na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.